Usa ka kanhi na priso sa kasong iligal nga droga ang nadakpan pagbalik sa kapulisan sa Salvador City. Suspect nakuhaan og halos 1 million pesos nga kantidad sa gituuhang shabu. Ani ang report. Usa ka search warrant operation ang gilusad sa Salvador City Police Station batok sa usa ka kanhi piniriso sa barangay Mulugan, Salvador City niadtong adlong Lunes. Ang target gidudahang naghupot og dakong kantidad sa gituuhang shabu. Sumala sa Salvador City Police nga taod-taod na nilang gimonitor ang suspect human kini mibalik sa pagpamaligya og ilegal nga droga. Nadakpan na ni siya atong year 2015. Unya nakagawa sa siya atong 2018 sa kaso sa illegal drugs. Dayon pagkahuman pagagawas niya nadakpan na po ni siya ikaduha nga higayon atong year 2020 sa during the time na po sa ako nga panahon to as I am the chief of police that time. Unya nakagawas siya atong 2024 year 2024. Atol sa pagrekisa sa panimalay sa suspect, nakuhaan kini og anaa sa 140 grams sa gituuhang shabu nga adunay street value nga 952,000 pesos. Gawa sa giingong droga, nakuha sab gikan sa suspect ang 7 ka mga bala sa caliber 38, 2 ka bala sa caliber 40 ug 1 ka bala sa 9mm nga pistola. Wala na miluwat pa og pahayag ang suspect. Wala siya ni angkon nga nasi armas pero ang kato nga bala iyang giangkon nga ihato nga maong bala. Dayon iya man pong gi-admit gyud sir nga ang kato nga shabu nga nakuha nga gikan to niya kuan ginakuha sa kuan sir sa Lanong del Sur. Kauban si Bacoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.